Ang Pilipinas daghan og problema, way undang away sa politika. Ang impeachment pamantawon ang giuna, ang importante nakalimtan na. 2, 3, 4, buaya nakapabor. Dihang nag-firing ni ambak si Tori, grabe ni si akong pari. Kay istiping di ay pangbeshi, ug nalipat na ang katawhan kay nagfocus ra ka Tori. Ang flood control wa mabantay. 2, 3, 4, buaya nakapabor. They're not afraid to come out in the water, because amphibians can go everywhere. Bisan manglapaw pa na inyong river, buaya can go both land and water. 2, 3, 4, buaya nakapabor. Atong pagboxing ni daog si Tori, kay si Basti wa may duty. Way kalaban daog jud ni human og firing may iconic jump si Beshi. Akong Beshi ialis dan pagka-chippy. 2, 3, 4, buaya nakapabor.